Sumoto, nga nitalikod ko og nagpasumangil og pilo sa habol nga ako ang gigamit. Pero wala na ko napugngan nga musman. Pero og matubang kong Fred, itago na ko with poker face kayo. Feeling dili affected. Ingon pa si Fred nga, di nataka pugsunbok og best friend ra gyud tan-aw nimo nako. Okay. Watay problema ana. Pero bok, ayaw ko pugni kung labaw pa sa best friend ako ang ipakita nimo. Tubagpod ko nga, nawong nimo. Bisag sa una pa, labaw pa sa best friend imuhang ipakita. Nabay mag-amigo nga nagpatunganay. Tubag si Fred nga. Ngano liging daladala kaadto nga dulaan. Basig nahilantan biya ka ha, kay giinuras to nimo gamit ang dulaan nga akong gihatag sa mo. Makaniwa nga rabanabo. Tubag ko niya nga, amaw ay, kibalibag to na ako kay di ko parehas nimong katulon. Tubag siya nga, unsaon na lang kung nakita pa. Mas lami para ba ko sa dulaan mo. Basig di na ko katrabaho, kay magsige kag request. Ako siyang giingnan niya, kabasto sa baba yun mo eh. Tubag siya nga, tambali kis, aron mo hilo. Og sa dihang nikalit og dive si Fred sa ko ang mga bag sa hospital bed. O gigakos ko. Amaw gyud kayo. Hingon siya nga, unsaon naman ning kasing-kasing nakubok, nga ikaw na may kanunay nga isinggat. Gikatawan ra nako siya. Sumoto nga pag-uli nako sa balay tungod sa ko mga tambal nga gitake, nakatulog ko dayon. Sa pagkahibalo nako, niuli na si Fred pagkatud niya namo, pero pagmata nako, diha na siya sa kong kwarto nga nagtanaw og movie sa laptop. Serious kaayo nga wa kabantay nga nagmata nako. Gitutukan ako siya og imagine nga boyfriend nako siya. Pero instead nga kiligon ko, nahadlok manoon ko nga nag-imagine. Kay basig mawala ang friendship namong friend. Unya nga amaw kay nikalit og tan-aw pud nako og niingon nga, I love you too, bok. Gitubag ra nako siyag feeling. Hingon pod siya nga, nganong sige man kag tan-aw, mahilis ko. Ako'y bantay ni Moron. Bawi sa wala nako pagbantay sa hospital. Tubag ko nga, nganong bantayan pa man ko nimo, nabaldado baday ko, layas ragod sa kong kwarto, kay mag-ilis ko. Tubag si Fred nga, maabot rang panahon bok nga sa atubangan na ka nako mag-ilis, o ako ang mag-ilis nimo. Ako siyang giingnan nga feeling kay ka, in your dreams. Hingon si Fred nga, basta bok, di man ilang, nga walay gahing pan sa init kaayo nga kape. Sumoto nga nag-overnight yud si Fred sa balay paggawas nako sa hospital. Siya ang nahimo nga chef of the night, kay grabe kay daghan kayog putahe ang amaw. Nagpa-impress kayo nilang mama. Hinoon lami maluto si Fred. Actually, ganahan ko siyahang nilutuan. Og ako, prito ra gyud ang nahibalan. Naanad na silang mama nga kung naa si Fred, siya na ang naa sa kusina. Og kami, watching TV lang yun. Ganahan si mama og naa si Fred, kay makapahuway siya luto. Then while nangaon mi, si Fred kay dili matakom ang baba. Curious kayo sa love story sa kong parents, og niabot yun dihan topic sa yaha daw panguyaban unta. Hingon si Fred nga, Tito, unsa may ma-advise nimo nako? Nga kani ako ang gipanguyaban karon ba? Hard to get kayo. Manhid pagyud kayo. Lami kay duslakon og kutsara si Fred kay ako gyud ang iyahang gimin. Nitubag pud akong papa og nangutana siya kung taga-asa daw ang gipanguyaban ni Fred. Nitubag pud si Fred nga naara aning dool. Ingon pud ako mama,
kinsa man na doy. Nakaila siguro miana. Then tubag si Fred pod niya, ambot lang kaha tita o kaila pa mo. Mangayo lang kog advice ba. Unsahon ako siya kay grabe kaayong gahia bayana. Nakainom na lang jud kog tubig kay nakulbaan ko og kalit. Then ingon akong papa nga, kani manggong mga babae Fred, usahay dili nato masabtan. Padili-dili pero ganahan di ay. Kung nitubag si Fred nga, bingo. Ingon pa akong papa, kung naata, magsigig abog nato. Pero wala ta, magsigi pud og pangita. Ingon pa si Fred nga, parehas yun kaayo sa kong gipanguyaban ba. Nitubag pud ko nga, dili pud tanan. Then ingon akong papa nga, dali raman ni imong mamaday pag panguyab na ako. Sugot man diretso. Ingon si Fred nga, tiaw man na. Mauna nga ikaw pud bok, dapat sundugo nimo imong mama aron dili ka madagang guwang. Ingon ako mama, taga-asa maguna imong gipanguyaban doy. Naara man ka aning dool. Tubag si Fred nga, makailara mo anak tita sa tamang panahon. Ikaw bok, napurabay nanguyab pod ani niya tito. Nakahunong si papa og kaon og nitanaw nako. Lugos na nako mausap akong gikaon. Then nangutan akong papa kung naabay nanguyab nako og kinahanglan daw nga patubangon sila. Og nangutan na pod siya kung kailaba si Fred. Tubag pod ko nga pataka. Ayaw too ana niya pa. Nitubag si Fred pod nga, ang nanguyab ani tito akong ipaatubang yun nimo. Ingon pod akong papa nga, sakto na Fred. Wa man ko'y problema basta mo atubang na kog tarong. Ang amaw nga Fred kay dako kay ngisi nga nagtanaw nako. Hangtod sa kaming duha ang nabilin sa sala kay sayo kaayo natulog silang papa. Pero wala ko makakonsentrate sa movie nga akong gitanaw kay si Fred gasigi og kanta nga nagtanaw nako. Sige kanta og akin ka na lang lagi daw. Ako siyang giingnan, hilombok, maka-discourage og samot imuhang tingog. Tubag pud si Fred nga, sakita yun mo manulti bokoy. Pero sagdi lang, nagkagwapa man gihapon ka sa kuang pananaw. Ako siyang giingnan, nga amaw yun ka, paghilom dira. Hingon pud si Fred nga, bok, permission to hagbe. Gimingaw kay kunimo. Ako siyang giingnan nga hayahay kay ka. Ingon si Fred nga, sagdira. Mabot rang panahon bok, nga di na ko mangayog permission sa imo. Ako siyang giingnan nga bagaag ko baloy. Og nikalit lang ingon si Fred nga, maayo pag nahimo na lang kong vibrator. Kay imuhang ikip og ampingan. Ako siyang giingnan nga pataka lang ka. Gilabay ko na tuhoy. Daningon si Fred nga ay natabok. Sakto si Tito. Ang mga babae kay usahay bakakon. Unsam na itong nakita nako sa imuhang box. Sige gihapon ka gamit adto. Ako siyang giingnan nga nang hilabot ka sa kong gamit na pud Fred. Tubag siya nga, nangita mong kog charger ba? Lain man nooy nakita na ako. Nganong mag-agwanta man kag dulaan, usara may lihok ana po. Labong na ako, nga kay balo mo multitask. Asa man ka na po. Then ako siyang giingnan, nga matulog na ko. Gibiyaan din ako si Fred kay naulaw ko. Pero actually, wala na gyud ko nagamit adto. Nakalimot lang ko og labay pero kay kubian kay ni si Fred, iyahang nakit-an na po. Sumoto ang nibalik ko sa trabaho after 3 weeks. And everyday na kong kuhaon ni Fred padung work og padulong pa uli. Natingala na pod silang tanan og nganong naulian na pod ang away na mong Fred. Kay never nag-away ming adto kadugay. Wala gid may gisultihan nga nanaday na fall na mong duha.
ug mauna si Fred. Wala yun nila ang makabantay kay normal ra nilang sweet usahay si Fred nako. O grabe makakir. Kay kaingon sila manghod lang yun ang pag-treat ni Fred sa kuha. Then isa ka adlaw ana nga gikuha kong Fred sa trabaho. Og kauban ako ni gawas ang close pod na akong ka-workmate nga sa Rico nga bag-o lang pod niya na hire. Wala na po to alam mong istorya kay sige mighisgot sa outing namo the next day. Nga kauban syempre sa mong ubang ka-workmate. Nakabantay na kong naa na ang sakyanan ni Fred pero nagpa-as if kong wala ko kabantay. And by the way, bayot si Rico. Rika gid siya paggabi. Bitaw. Touchy kay na nako si Rico kay close lagi mi og hilig kayo niyang molingki sa kong bukton og magkuyog miglakaw. Dinigawa si Fred og grabe kaayo iyang pagsira sa kinan kay nakalingi yun ming Rico. Niingon pa na si Rico nga naay gwapo daw nga padulong sa mua. Dahil ni dool yun si Fred namo og ang amaw kinisinya si hangkamot nga palayoon si Rico nako. Wala makaget si Rico o kaingon siya muagi ra si Fred. Naglingkis siya gihapon nako og sabay ming nipadaplin kay pagion si Fred. Nangutana pa siya kung asa padulong si Fred. Nito bagpod si Fred nga kwaon nako akong uyab. Niingon pud ko nga feeling jud kay ka. Ako siyang gingnan nga best friend ra nako na siya. Niingon pa na si Rico nga mag-best friend ra di ay. Okay. Nanguyab ra ba ko ani niya, sir? Naday ko'y chance ani. Dayon ni katawa siya. Nakusi na ko si Rico kay bisan unsa na iyahang gipanulti. Nisamot sud og kalain ang nawong ni Fred og fake na kaayo iyang smile. Ako na lang ang nibuhi ni Rico og niingon nga muuna na mi. Pero ang bayot nakigbeso pa na ako. O gisungog yun si Fred. Ingon pa sa Rico nga, see you tomorrow and dream of me tonight, baby. Napay pinamo. Dayon nilakaw siya nga wala gipahalata nga bayot iyahang nilakwan. Straight kay tan-awon si Rico. Labaw pong amawa ba. Wala ra po'y tingog nga nisakay mi ni Fred ug ako kay busy ko sa kong phone. Kay gichat pa yun ko ni Rico. Ug nangutana og unsay reaction ni Fred sa iyang gibuhat. Amawag yun bayuta. Nang larga yun mi ato nga wala gyud tingog-tingog si Fred. Then ako siyang giingnan nga hapit sa ko sa inyo ha kay gipahapit kong titabo. Naunsa man ka? Nitubag pod si Fred nga wala man. Ako siyang giingnan nga abi ko na amang naka. Ug sa dihang nakabantay na lang ko, nga laing dala na ang giagian na mo. Dili na pauli silahang balay. Nakapangutana gyud kong Fred kung asa mi paingon. Nito bagpod siya nga, magtaba na tang duha. Ako siyang giingnan, amaw, asa ni ba? Mugabii na biya. Tubag si Fred niya. Suluhon sa kanako kay murag na init akong ulo ganina ba. Nanguyab to ni mo, Bok? Ako siyang giingnan nga wala eh. Ingon po si Fred, grabe pa yung gunit si mong bukton nga murag bayo. Daya ni katawa ko. Nangutana si Fred kung nganong ni katawa ko. Ug ingon pa siya, kisan ti karon, nagiselos ra ba gyud ko. Then ako siyang giingnan nga ba nimo. Ngano man di ay manguyab to nako. Ingon si Fred, magsakit na gyud ko ani sa heart ba. Permi lang ko nimong pasakitan. Tagaid ako valid na reason ba nganong di ko tagaan ni mog chance nga dugay na tang naguban nga mas nakaila na kanako. Og ako kay labaw nang nakaila nimo. Magkasinabot tas tanang butang. Compatible ta kayo. Natay trust sa usag-usa. Ako siyang gingnan, og mag-away og magbulag ta. Wala na ko'y best friend. Hingon po si Fred niya, pagani ko ni mo tagay og chance, bulag na imuhang giunahuna. Ug ganong magbulag man ta, asa pod ko mosugot.
Ihikot ka nako sa kong hawak ug pakaslan kadayon nako. Tubag ko nga, ug asa pud ko mosugot. Di pa ko gustong maminyo. Hingon si Fred, di uyab lang sa ta, easy nga problema eh. Tubag ko nga, kalabad na kong ulo ni Bubok. Iuli na lang ko sa mga. Hingon si Fred nga, maghuwat gihapon ko bok, hangtod sa makarealize kang in love pudi ay ka nako. Kay balo man gyud ko, nga nakay feelings nako, pero di nimo ipagawas. Actually, tinood si Fred nga na ako'y feelings niya ani, pero mahadlok jud ko. Givalue kay nako among friendship kay panagsara gyud ng bae ug laki nga mag best friend. Bisag laki si Fred kay comfortable kay ko nga moistorya niya sa kong problema. Mochika po niya bisag way hinungdan. Wala ko'y close kayo nga bae nga same sa friendship namong friend. Siya ra gyud ang best to the best. Ako ang best friend. So nahadlo kong maguba na og dili mi mag-work sa seryoso na gyud nga level. Bisag dugay naming nagkaila og nakahibalon ako sa batasan ni friend. Pero dili na ko mabasa iyang heart ug mind ug unsa gyud ang tinuod. Basig na challenge ra siya nako og makarealize siya nga kadugayan naa gyud ay butang nga dili gyud may magkasinabot. Daghan nag-experience si Fred sa mga babae kay nakalima naman siya ex nga uyab. Ug katutanan, mas labaw pagyud nako nga di lang sa height, sa looks po. Kay sama sa kong giingon, sakto lang ako ang beauty. Sa mo nang mahadlok kong mosaka sa level nga gusto ni Fred. Sa friendship ug sa lovers, mas timbang nako ang friendship para namong friend. And speaking of ex ni Fred, nagkabangga mi sa iyang ikatulo nga ex nga tawgon lang nato siya Brenda. Mas lamang siya sa kong height, lamang sa kong beauty, pero mas lamang ko sa kaputi. Kay beauty secret na ko ang Zone Rocks. Bitaw. Kauban ako to si Rico og Jill nga nagmolming tulo kay mananaw migisine. Nakuyawan ko kay dihay ni gunit sa kong kamot sa likod. Pagtanaw na ako, si Brenda. Saksi kayo. Pinakita pang puso dugang legs. Ug in fairness, hamis man pud siya. Sa moto nga nagkinumusta ay minduha. Niingon pa si Brenda sa kuha nga gi-invite daw niya si Fred kay birthday sa iyang anak pagka next week. Natingala pa ko kay abi na kog naminyo na siya. Pero wala daw siya naminyo, pero naa na siya'y anak. Nangutana pa ko kung kinsay amahan. Niingon pa siya nga si Fred daw. Pero totoo gibawi ra niya og mikatawa siya. Kay joke ra daw siya. Mag 1 year pa daw iyahang baby. Nangutana pa kong Brenda kung aha ang amahan siyang anak. Og nagbinuang ra gihapon siya tubag. Gingnan pa ko niya nga pahinumduman daw na ako si Fred. Og pwede po daw ko nga mokuyo. Sa moto nga enjoy kay silang Rico og Jill sa movie. Pero kung nahuna, nagpabilin sa giingon ni Brenda. Nag-contact pa di ay gihapon sila ni Fred. Nagbulag silang duha sa rason nga dili ganan si Fred og LDR kay niadto magkuait si Brenda. Nag-break sila in a good way, maong naa gihapon siguro sila'y contact. Nakulbaan yun ko pagkahibalo na ko nga naay baby si Brenda. Kaingon yun ko og basin kang Fred to. Bisag naabot na si Fred og nitapad na ko, wag gihapon ko sa kong nahuna. Ni-text siya nako nga mauban namo nga mananawag sini pagkahibalo niya ang kauban namo si Rico. Bisan giingnan na nako nga bayot si Rico, di gyapon siya moto. Dahil nakabantay na si Fred nga murag wala ko sa kong nahuna. Pero ako siyang giingnan nga nilabad ako ang ulo. Dayon giagbayan ko ni Fred o gipasandig niya o gilot-hilot akong ulo. Nanoy hakaw ang mga ulo ni Jill o Rico kay kuya o kay may porma ni Fred. Murag naagyoy something namo. Pero ing ana lang yun. Touchy kaayo sa friend. Sa una pa yun. Pero sa naapami nga mga uyab, giminosan po namoy.
Imbis kay nagtanaw kog movie, wa na ko ka-concentrate kay lami kaayo ang paghihilot ni Fred sa kong ulo, nga katulgo na lang ko nga nagsandig niya. Ug wa yun nasipyat, nakatulog jud ko. Gipukaw na lang kong Fred, kay nahuman na ang salita. Ningon pa si Fred nga gilawayan daw na ako iyang jacket. Pero ako siyang giingnan nga humot ko og laway. Pero gisimuhot pa na ni Fred iyang jacket og niingon nga baho man lagi. Hakpo siyang giingnan, ang jacket ni mo may baho. Tubag si Fred niya, baho? Unya kay nakatulog dayon. Grabe pag yung gakos ni mo nako. Ayaw na tabok. Maayo kay nakapugong pa ko, ug wa ka nako sa baka sa kong atubangan. Ako siyang giingnan, nawong ni mobok, murag zebra. Pagawas na mo ni hapit pa ko og grocery, ug wala na ni uban silang Jill ug Rico. Kami ng Fred ang nag-uban. Siya ang tigdala sa kong cart. Dihan ako sa mga feminine wash. Nakatan-aw na mo og kalit ang sales lady, kay ang kabastos sa baba ni Fred wala mapugni. Inosente ka siyang nangutanan sa kuha kung naguba ba daw ako ang vibrator. Ug wala lang yun may sa mall, ako nang gikuhaan og dila si Fred. Nakatanaw na mo ang sales lady nga nag-arrange sa mga products. Apil ang usa ka babae nga customer. Nilakaw gyud ko nga way pananghid og gibiyahan si Fred. Aron masayod ang tanan. Twice ra ko nakagamit adto ug wala na masunde. Hantod karon. Then gingnan po na ako si Fred nga nagkita mi siyang ex o gi-invite siya sa birthday sa anak ni Brenda. Na-curious ang amaw nga Fred nga dili ni Brenda. Na-curious siya sa akong reaction. Nangutana pa siya kung nagsalos ba daw ako. Ako siyang gingnan, nga anong magsalos man ko. Tubag si Fred, nga ayaw natabok. Modeng nilabad imong ulo kay nagkita mong Brenda. Wakay angay ikabalaka. Sa imuhara ko na buang. Tubag ko niya, nga basig mayroong buang ka pag nakita na nimo sa Brenda. Sexy gihapon bisag na anay-anak. Diningon si Fred niya, bisag unsaon bok, ikaw ray sexy para nako. Nituyok na lang ako ang mata sa gabula-bula nga baba ni Fred. Sumoto nga ni attend yun ming duhan ni Fred sa birthday sa anak ni Brenda, kay gipugos na ako. Sa ilang balay ni Brenda gihil. Nikuyog pud ko kay curious ko basig hawig ni Fred iyang anak. Pero pagtanaw pa nako sa bata, sure ko nga dili kang Fred. Cute siya anak, lalaki. Welcome kay si Fred sa family ni Brenda. Ako ray murag dili. I-entertain kay si Fred nga murag VIP. Mudistansya ko ni Fred usahay kay kanunay siyang dalhon sa papa ni Brenda ug ipelaila sa mga bisita. Mga paryente siguro to nila. Hilig pud kaayo og bata si Fred. Favorite ninong siya sa iyang mga kinugos kay maghilak yun ang Pasko og dili mohatag si Fred nila. So wala na ko natingala nga sige nagbitbit si Fred sa anak ni Brenda. Apil pa siya sa picture nga murag siya na noon ang amahan. Then gabitbit si Fred sa baby ug ihang gidala nako. Hawod kay mogunit og bata. Samot nag mugama siguro. Bitaw. Ningon pa na si Fred nga, bok, mas cute pa ang atuaan eh. Tubag ko nga, feeling, dun gikatawan ako siya. Ug ako siyang giingnan pa nga murag ikaw ang papa na pa. Tubag si Fred nga, asa dapit, bisag ko kay walay ako ah. Diningon pa na si Fred nga, baby, di ko nimo papa ha. Ang baby nako, himuonon pa namo aning babae nga ako ang tapat. Murag nakasabot ang bata kay ni Hilakman. Gidali din ni Fred og hatag ni Brenda. Amaw yun. Siya pa ang nigahagwa aron mahilom. Nagtanaw ko nila, na feel din ako nga napay feeling si Brenda kong Fred. Dawi siya ang mutanaw. Babae pud ko. So makasabot yun ko sa lihok ni Brenda. Actually, bagay silang duha. Ug wala lang siguro ni Dong o quiet si Brenda.
Magdugay siguro silang Fred. Sumoto nga kaon-kaon lang ko sa side og dessert while busy si Fred og istorya sa papa ni Brenda. Nawa na gyud siya buhi og istorya. Kanunay pod nga mamaliog si Brenda nga ipagunit ni Fred iyang bisag naihang mama nga walay gibuhat. Mga silingan siguro to nilang Brenda akong kasabay og kaon. Unya kay nanggawas man sila. So niuban pod ko nila. Kay aron dili ko OP kayo sa sulod. Pero kadali ra sila ng lingkod sa gawas kay manguli na. Wala ko'y kaila adto gyud og nitukar pod akong puson kay padung ko nga dugon. Mahadlok na ko mulingkod og malapsan. So nihinay na lang kog lakaw padung sa sakyanan ni Fred kay adto ko maghuwat niya. Pero nakalak man di ay iyahang sakyanan. Nagpungko na lang ko sa kilid siyang sakyanan kay nigara gyud ako ang tiyan. Dayon nadungog na ako ang tingog ni Fred nga nangutana og asa ko. Pero wala ko makatindog gyud hangtod sa nakit-an ko niya. Ningon pa na si Fred sa kuha, unsa man kabok, ganina ra ko nangita nimo. Ako siyang giingnan nga sakit akong puson. Tubag pud si Fred nga, abi ko gikidnap na ka. Tara, manguli na ta. Ako siyang giingnan, nga wa ka mananghid adto, pananghid sa ako. Nitubag pud si Fred nga, mo chat ra kong Brenda. Ikaw ang importante para nako. Ako ra ba siyang gitubag og char. Ingon pa si Fred nga, unsa man, kuguson pod ka nako. Ako siyang giingnan nga excuse me. Dili pa ko baldado. Ingon si Fred pod nga, baby man pod ka nako bo. Gabula-bula na pod ang baba ni Fred. Nanguli yun min duha nga wala man ang hindi lang Brenda. Nikalit lang mi og kawala. Wala pa yun ko nakanapkin ato. So ang resulta, sa lingkuranan sa sakyanan ni Fred ko nalapsan. Ningon pa na si Fred nga, mura magna ako'y na virginan bok. Ako siyang giingnan nga amaw. Huna-huna yun mo Fred kay puros pangkanal. Hugaw kayo. Hingan si Fred nga, gamita siguro tong dulaan bok. Aron dili na sakit imuhang mabate. Ako siyang giingnan nga paghilom dira. Tubag pod siya nga, o pwede pod nga ako na lang. Sugot yay ko bisag magsandugo ang agi. Nikatawa pa siya. Nakumot yun akong baba ni Fred kay basig makadungog silang mama kay diha na mi sa gawas. Sumoto nga nakarealize na lang ko sa kong feelings ni Fred. After 3 months pa. Wala giundang ang bula-bula siyang babana. Kung unsa ko niya kagusto og labaw pa sa best friend ihang gustong mahitabo naman duha. Panahon pa yun to nga si Fred na pod ang gihilantan. Wala pa to ang COVID. Nag-expect na kong gabi na kay ko makauli kay grabing ulan ug walay mokuha kay gihilantan si Fred. Daghan man pod mi nga stranded so nalingaw ra pod mig chika. Dayon natingala na lang ko kay gitawag ko sa guard nga naay sundo daw nako sa gawas. Nakaingon ko og si Papa. Pero sa Freddy ay. Nigawas pigid siya sa sakyanan kay wa ko'y dalang payong. Pagunit ako niya, perte kainit sa amaw. Kay gihilantan pa kayo. Ako siyang giingnan kung anong iyaha pa kong gikuha. Tubag pod si Fred nga, ayaw nagreklamo po. Musamot akong hilanat og sige gunahuna nga wala pa kakaulit. Tubag ko niya, maayo man ko kay way gibate. Imong pagkaamaw na lang yun. Sumoto nga tungod sa grabing ulan. Bisag ka payong nabasa gihapon ming duha. Usara po dihang gidala nga payong. Grabe na ang pulahas sa lipsog nawong ni Fred. Kay init na siya kaayo. Unya, nabasa pa. Ug kumaon na lang unta ako mo drive, ako na ang ni-drive kay mukurog na usahay si Fred nga mag-drive. Sa ilahan ako niya gidala kay di na daw niya kayang ihatod ko sa mua. Grabing inita ng Fred pero nagkurog siya sa katugnaw. Sumauto nga wala na ko siya biyahe. Kami ni tita ang nag-atiman ni Fred pero nag-stay na ko siyang kwarto whole night kay nagbantay ko ug unsa iyahang pangayoon. Then ingon si Fred nga gitugnaw daw siya.
Nangutanap ako niya kung dugangan pa na ako gahapon. Nitubag pud si Fred nga, gakos ra nimo ang tambalan eh. Ako siyang ingnan nga amaw yun. Ug matakdan pud ko nimo. Tubag si Fred nga, ako na po'y bantay nimo. Bok, sige na kay tugnaw na kayo. Maluoy ka na ako, Bok. Gikuha ra ba ka na ako maong nisamot ni. Tubag ko niya, so kuha pa ng sala karon. Gisige jud og hangyo si Fred na ako, nya sige pud kog balibad. Hangtod sa nakatulog na lang siya sa sige og hangyo. Init yapon siya pero di na kaayo. Sa kadugayan akong tanaw ni Fred, nikalitlag beat akong heart nga kusog. Og natintal yud ko nga ni kiss sa iyahang cheeks. Pero wa man ko nakontento. So sa lips na ko niya ni sunod kiss. Gikulbaan ko sa akong gibuhat. Lain may na-feel na ako nga kanang lami man. Lami mo request og one more pa jud. Gisure sa na akong tulog ba yun siya kaayo. Og mura na yun og patay ang amaw. Lain na pong kawat ang nahitabo. Nga murag nabuang ko sa kong himo. Wala na ko kagwanta. Nigakos yun kong Fred. Nakamata ko nga wa pa yun ni mata si Fred. Ug wala kahibalo ang amaw nga giamong-amongan na nako siya. Then lain na pud nga kiss sa iyang lips ako ang gikawa sa padulong na kumubalhin sa ko ang kwarto. Pagbalik na ako siyang kwarto, nagkaunag lugaw si Fred. Nakinumdum ko sa kong gibuhat pero gipugna na kong di mo katawa pero mura man hinuon ko gigitik. Nakapangutana na lang noon si Fred og naunsa ko. Ito bagir pud ko nga wala man. Naulian na ka? Itubag si Fred nga sakit pa daw iyahang lawas. Ako siyang giingnan nga muli na ko kay mo duty pa ko. Ningon pa si Fred nga kuhay sa kog jacket me kay ihatod ka na ako. Nitubag pud ko nga ayaw na. Magpahatod ra kog motor si mong manghod. Pero di yun ako mapugngan akong katawa nga natingala na si Fred og naunsa ko. Gibono na ko niyag unlan kay napungot na nako kay di ko mutug-an nganong gakatawa ko. Wagid siya idea nga naay ni paak og ni ingkit sa iyahang lips.